Gana jud, magana. Nice one. Let's go. Padung na ta sa kuan, sinihan no. Tana mag-apas pagkatane. Kandi na taka-video sa suod kay kasugod na. Sumano ng grupo-grupo ya. Kanay mga movie date kuno. So na to ng solo, di ba? Ay tara. Right, so musod na ta. Grabe nakahilak ko sa salida. Tindot kayo. Boy Simon Proud Bulana. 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 Hi guys, your boy Simon Proud Bulana and welcome to my vlog. So ngayong vlog ay tanawag sinino itong Qatar Way of Water. Ano siguro to? So nakayanta karon sana makabot tag 10:30. Mot sa orasa ang siniron sa Alturas no, Alturas kay kasuway ato. No kasakay ta dayon. It's currently 10:02 na karon. So yeah, edit kayo. Without further ado, just stay tuned in. Kasakay na to mga ka-proud no. Kasakay tag Grilla. Full na tadapit. Full ride ta kay munong ato dapit ang gisakyan mo ganina. So yeah. Oh yeah. Ay, ngampot na ta. So, okay na ta sa salida. May taon na sa mama kay Ila. Palit pa kong battery. Let's go! Nga nakapalit na tag battery. Tanawan to, gana pa rin light no. So, okay na. Gana dyan ang light. Gana dyan, magana. Nice one. Let's go! Doon na ta sa sinihan no. Second floor na ta. Doon na po tag third floor. First time naman yung turas sinihan kay kasuwayan eh. Nasuwayan o kay Big Q pa o ICM. Para punta ang makaon pero ito ratang ginatasan o palit no kay may lang choice para dali ta dalawa to makuan pa bata so padung ra mo sud de padung gawas ang vlog no tungkuan kay mawal og ma-upload video kay mapreso sana pero kay mamultahan ta wala spito ta sa kuan ba balaod wala pa nang last floor na ano ni ang tanan makaapas pagkatane sugod na ang avatar. Pwede pa mo apas no. So kuan din nang taka-video sa sud kay kasugod na. Kurang ani ra ta dapit mo palit og pagkaon ni. Daraw. Usa ra usa. Thank you. Ana, unsa man ni? Ang ticket. Palit sa pagkaon. Pila man. Palit ta kuan ani. Dito full moza na usa. Wala buhay pero sulito na lang kay nakailis sa butan maot kunya patang plus 2 grabe sayang unang anil lang palit butag limon nito to kuya des solo no kay uso man ng grupo-grupo ya kanay mga movie date kuno uso na to ng solo di ba first time no ning Alturas kay suway no sa una ako sa Big Q ko din sa ICM kaduha nung Big Q gitanaw no mo to mga classmate no kuan Annabelle sa ICM kay Geostorm ug katong farewell party na mo to 5 feet apart mo to din karon mo na pag-upat no so yeah just stay tuned in. Thank you. Tara. Thank you. Palit ko kuhan. Ingo lemonade. Kanang 120. Kumanan ni mo suod na tas ano. Then ano na to yung dang kay bawal video sa Lochor atong paggalingon na ba. First time nung kasuway ng Alturas. It's currently 10:54 AM na no. Late pa ta. 10:30 man ang avatar. Pero okay ra. Sulit to ni hours mo ni. Walang muwahe. Nanapay kalingkuran na to no. Diba kung kuwagan ng tao or gamay ra. Alright, so musod na ta. Nanay kuan. Hinimuwan ko no. Let's go. 3 hours later. Grabe, nakahilak ko sa salida. Indot kayo. Grabe, sulit ang 3 hours. Grabe. Ano makaon no. Ipalit. Muli na ko. Then, mangyay sa likod eh, kay on ko. Indot yung salida, sulit kayo. Tanaw na mo kung apa mo kita. Bali ko kay mali yung gagian. Balik na ta. Dito sa tag-CR, kay on ko. Na tag-CR. So, muli na ko. Then, that's it. I hope you enjoy watching this video. Please like, comment below, and please subscribe to my channel. Don't forget to click the notification bell. So for today, your boy Simon Proud Bulana. See you next vlog. Goodbye.